Hi guys, may hapon. Kauban na to ang owner sa Botanica. Excited na sa camera. Ano to? Load na tagya sa Botanica guys. Doon mo, for sponsors. Ay mo magulang? Ay nag-gym day. Present to that. Attendance. Suspect. Sige jacket pero ako lagi paglawas. Ano ba na? Suspect. Kaulay na. Hi guys. Now idol I said. Excited sa camera. Ayaw sa kanya. O din si katumba ning barikada dere. Dali dayo. Ibalik na pong.